hello. Kumusta? Mga unta mga higala. Ngayon na po kami sa among bulawan nga lamisa. Ang among sudan kay kuan sardinas, gibutangan og itlog. Itlog mga inday. Tangag sa ni, daghanan ba singis iton? Og syempre ang dahon sa ipil-ipil. Ipil-ipil. Ipil-ipil na pod. Dahon sa hagunoy. Pero mystery. Nimuot naman ko daan ganiha. Paingon niya nga. Unsa, mana ka sa wifi? Kay magdula na ko. Go, usan ngutan na po siya. Galuding man gusto. Galuding, downloading na ko niya dula. Dula daw niya lang downloading. So karon napil na niya kung unsay gibation nga walay wifi. Gara pud siya no. Pag-log na ko, dungga man ko niya. Ang tabi tang duwa, katang duwa na Hala, na din duha sa hagdanan mo di ay nga hinay akong wifi. Gara pud siya. Gara pud siya no. Gahapon gikuanan mi nimo wifi taga-kuan mi nimo kalipay. Hindi ka malbuan na ko. Duha bata na am tu sila sini. Sa sinila eh. Partner, isang duwa no? Sa sila duha may Good vibes kayo. away na siya. Balita man sikla man. Gamay may ila sinihan diri nananaw man mi sa una. Tulumi. Upat mi. Latipang si mama ako si Samran. Ano yung panggawa niyo naman? Nga antin nga ba? Yung tagak luto. Yung sudan, kadirita. Kadiritang kanding. Luto ka ron. Alam naman day. Kadiro naman akong plato eh. Lami daong sagol na, di man ka matilaw. Ang sagol aning kan oh. Kinapa. Sardinas. So sa una, sardinas. Pahit sardinas mama, siguro sa usa ka buwan makapait og kausa. Mag-ilog taw mi lata. Hala, butang dito luto. Luto. Halang kahig dito sa lata. Managbugno lagi, binirahay nag mga buhok kay wala Kaya na. mga masambad na lang. Ilog na sa lata. Ito. Nakagahapon. Yung kapobrehon sa kagahapon. Mag-ilog. Yan sudan bulag, ilogon ang ulo. Yung ulo. Wala akong papa. O, day ulo. Ilog mo, day ulo. Ulo ang kaspaon. Ulang way buhok. Upaw nag pinanday. May kay mo panday lain balay. Yang kagalingong balay, wa na. Usara ka tahuyop. Tumba na. Ano ka ni mga panday? Ila mga kagalingong balay nga. May ayo ah. Hindi kasagaran dito, ang panday. Garan sa mga panday, may man kay mamanday lain balay. Sa may balay ni mo pa ay? Pangina siya. Panday man ta ka pa. Ano man balay ni mo pa nga? Hindi ka kaayuan eh. Ito bagong po ako sa kong amahan. Datata, kwarta ray kuwang. Ay, gara mo siya. Kwarta ray kuwang. Tigyan. Ang panday yun ka. Kapangita, di ka pamaagi. Saan pag-ayo ay bisag ka na nalang buslot sa balay. Katang irkunang yung balay na mo dyan. Lusot yun ang mga hangin. Kaya dagang kay bangag. Nya, ini kabuntag sa'yo. Aning mata ni mo. Mamukaw taon ang silaw sa adlaw. Ay, mamutoslok sa imong mata. Uy, buntag naman di ay. Lusot-lusot ang adlaw, ang hangin. Hasta ang salibo. Kwarta ray kuwang. Da. Gara po siya. Gara po siya, no?
luwag dito. Why na luwag-luwag diya? Sandok na kami sa ano. Naon ta ninyo mga bay. Hapon na ni among kaon kay saon man nagpaabot mi sa ilahang kanon nga mahuman sila kay sayang man og maglungag pa mig utro. Awlain. Magkabahaw-bahaw lagi maghuhuot na sa rep. Hantod. Ang basura na lang mo kaon. Pastilan. Muto nangapas mo may kay hapon na sila nang gaon karon sa nang orasa. Alas 4:31 na dinis kapunon. Nya. Ipasaka pa yun dito sa taas in taon. Ilahan pa niya udto. Doon na naman tayo nakaplastar na dinis sa lamisa. Gi, papasan na po mi sa mga pagkaon pa. Ingon sa Luso, Abisayas. Sugod na ko rin ang kuwan ba? Kaya di aman sa Mindanao ang kusina. Naginakutay, may pengon sa Bisayas. Karon bagsakan ako, napungot ko kay manibutang wa may lamisa. Kalaming hapinan dito sa pero binutan lang sa ako, hilom-hilom lang sa ako. Tama ka ba na kita? Lagi yun niya taod-taod timan niya. Manguyab lang ko niya, was tatay kay. Kontrabida kay na. Eh, ang tato ka ito sa tatay. Busy man ta. Ang uyab lagi. Kay good mood kay karon sa kakakaw. Garap siya, no? Good mood. Pero ipamatso, taghakot ito sa mga pagkaon dito sa taas. Ako sige, mamamangaon din ni mama. Ay, may lamisa. Ang kwanta sa atong lamisa ang gagmay. Di ay dakong lamisa ni silong. Ang gagawin isitin niya. Magtinapuan yung maayo. Di yun manaog na lang ang tang. Ilahan na lang tiil lang gamiton. Para mo. Likang-likang aning hagdanan. Kahapon ba ito na nga ni sila tilambi? Sa adlaw? Isang adlaw, adobo ilang sudan, paluto, adobo, gara po sila, no? Ganahan na magmay sa Filipino pot. Kura may gisumhan ilang adobo. Dahil gini man ang Bisaya sa tuwa no, gini man ang nga kuan no. Boiler no. Dahil siya ang iyang lasa. Ang anak Bisaya kay tamis mo siya ko. Manak Bisaya. Ang kay sabaw. Bisaya pa imo. Ato ni bay. Ang dali, gutom na kay bay ay. Naasin ko. Ay kaliboy ay. Ay pamigibuyan. Akod niyo mo dyan. Kaya kong plato taklob niya yung kuwan ay kadiro. Tuwasan lang natin din ako. Asa? Ito. Sus, gamay na kayo luto. Di pa dito tiwasan. Yan ako. Kasi, ginang Pinoy eh. Bigyan ako sa table. Hindi po. Tabi siya. Bay, darang kaliro bay o. Sulan sa kuwan ka ng, hala! Nayabong sabaw. Sabaw. Ang ilang laban na anak ko ng mantil. Ate, nasabuan nagmaida. Kaya luto ganit pero isaw. Na. Sa nakaliro tanan. Taklob ni niya akong gikuan. Tapos kanila laging kuwan. Daghan kay hugasan eh. Idibol. Ayo, papalita tag idibol. Pila man? Balik dos. Dalay mo kalaha din eh kay mapilit. Dalan na lang imong kalaha diri dong. Kay mo pilit na lang din ha sa sudlanan ng balik dos. Wa na tag dos karon ay.
Wala na. Abot nimo sa inyo ang balay. Usa na lang katulo, mabusdik pa. Ana, dala na lang din mapay mo pay kag balik dos. Dala na lang din hiyang imong kalaha. Kay sayang kang idibol. Apa? Ayo. Palita tag kuan. Toyo. Pila man. Balik tres. Kuya, hati na pa day tag tres, tag dos karon. Binahugwa na. Nga ang will. Napaka barato mo lang to yung sa ano will. Ni. Ninda man akong inahan dito in taon, ginagmay. May na lang. Balon-balon si mga bato, si Silvio. Mao lagi, may muot ko ayo. Palita tag hypo, balik tres. Nya boslot pag yun ang kuan, nga yabo-yabo. Sus. Hypo na may uso sa to, ano? Wa man na sa una ng hypo. Pagtanong sa'yo, makalito ko sa Clorox sa hypo. Hypo! Wala lang mag-usap agad hypo. Wa man na sa una ng hypo. Ano? Bahalag mga mansa na masinina. Di hala suot. Kagaya, sa iligan magunang ko na. Isa man na uso ng hypo. Sa iligan, manggod di sila mapalitan. Tanan dito magkanan. Sa iligan na una ng hypo? Ay, hello sa mga iligan. Sa mga iligan, sa taga-iligan. Kamu day founder ng hypo. Wa man na sa unang panahon. Pero manggod ang hypo sa iligan. Asa magyud sa man na paghimo ng hypo. But lang, i-search. Na. Butan asik kan. Lain-lain. Uso gid ugmay ang hypo. Mabitan ng usay mo at nung kanang makatuk kagaya mo pat na nag-hypo hapit sa iligan kay namtang disco bita sa kalsada. Namanda pag Sa galon? hypo o barato lang man sa 60. Yung ranking kay 100. Sa sinta dagkong galon? Katugong galon gud nga kuan gud. Tuan na baka galon. Aw. 60 man nya. Kaya Ay katong iya 100. Katong ato. 100 naman kay lang di nga baligya. Nya baligya pa mo tag minudo sa kuan. Sa mong tindahan. Bawi o lang nimo ang lipat nga galon mo nang langging kay langging man sila magpalitan dito kay silang dito pitang tigan kumprahan. Dito man pud mga umpra pag uli na. Kasi mama gyud sa mato kagayan. Sus, ang katong gihigot ni Iljer nga hypo, nabundak oy sa kagalon. Sayang kay to. Alubot na lang nabilin. Wa niya tarong nagbugkos, ito sa lubot sa motor. Pag andar di kusog kay magpadagan niya, untol-untol, libaong pak. Nang hypo. Bom. Putol to ang kuan to. Nalagpot bitaw ang hit. Nalagpot ang galon ay. Piting gukod na ko kay binaw masakpan. Hala na og tay dalig gukod na kong galon kay binaw masakpan to nga galon lamang. Hesas, pagtindog na ang halobot. May klao sa gatos, impas. Sa gatos ng galon. Balik na po mi dito ilang langgeng. Balik na po kung otro, hasta galon, bayran. Kaya wala na, halin mo kayong hypo, sayang. Ano hypo kay kusog? Kusog lami kay hypo gamot kaysa sunrox. Halin kayong hypo, manding, oy. Manding? Gara po siya, ang mama ito kay manding man ilang tawag. Manding! Ayo, manding! Istiya naman din. Manding naman. Usahay, makaingon na kung manding sa kong inahan. Manding! Takdan man ta nila. Ang butak 14. Asa kayo na? Ano? Panty. Pero tayo mga na din. Hindi. Last na lang eh. Isa liyo mo inaman ha. Inis na trabo ni. Imo na horot imo ha. Sino to? Tulo na ka buo. Tulo. Nga Tulo na manggod. Uno manggot. Tulo. Napuling mandagay ko. Sige naman ko pa yung ano ni. English na. Napuling. Puling. Tulo na manggod. Di na ta kakawat na utol kay Way Shali. Burito na ko ba yun? Way Shali. Kay Didi Chocolate. Magkakawat na makasyan.
taon, mga inis na rin na mo. Basta mag-atumi sa beach. Oh, gracia. Gara. Kawa, siyong. Ay, tatawang ka ni. Kinabuhi. Buhi. Hindi naman madao eh. Ha? Busog na kayo ko. Lawa lang ni